Una tamatog sintro, pakanon sa nina kong bata. Kay maglinya para balik to, daghan bang tao. Sa sintro, oh. Ato tag sintro. Ay, sabak ang mata niya si Rael. Kanon sa nina ko siya, guys. Kaya una na ko ipakuan. Pa-inject kay gutom ra pa kay na dito. Guys, ako siyang gipakaon kay wadto mi sa sentro mo pa-inject mi ani niya. May buntag ninyo diha. Kaon siya oy kay. Dara. Wala. Dara lagi trapuhan ra bang imong no? Gusto niya ba kanang hungitan gani siya, paspasan gani siya hungit, mo ning gusto. Andre, magdungan man ta dito no. Wala sa yung bidron bi. Gasi sa nabi kay ako nang sudli nagtubig mineral. Dugay pa mi dikto mag-atang pa mi dikto magkuan pa mi dikto kanang singa na eh. Oy. Good morning guys. Niit ang bibi. Mauni siya si Paul Mimens, ang anak ni Chimchim. Oh, anak ni si Chimchim ug ni Archie. Dagdagan mo tanan ako, kitsa din ang anak. Ako ang alam sa bingon kog ako di man ni ako Ako ray gabantay. Ako ray nagkuanan ni bantay ani niya. Timan. Ako'y matuto sa kuan pa Bisaya pa kayo nagmatuto sudli bi gamay ang binang kuan ganahan ko niya kay mama ay mama magmamor ba siya nako kayo. Kung sila yung nakita po, ako raman, ang ako ramang naong po. Ngadto bitaw mi siya yung mama bitaw, may kaso dito. Taas kay Kriti. Nagdapa ko sa kalibo para kuan. Para adto dito siyang mama, waman ko kaso. Wa mo ko lista kay di mo. Di na lang tayo kag-istorya. Ang ato lang ani, timanon na lang natong bata. Timanon ko na lang ni Anton mo dako. O bawion nila, ihatag ni nako nila Ya. Sobran siya. Aman. O ambil na sobran. Unsa nang iringa oy? Sige na siya sunod-sunod di mo Andre. Tubig. Ang iring na sige sunod-sunod ni Andre. Gusto mo inom tubig. Ya. Di na siya Di na siya. Di na ka, usa na lang niyo. Di na siya, di na siya. Di na to pugso ng bata kay mabusog na, masakitan niya ng tiyan, mabusog.
Totoy. Tubig na, mineral. Mineral na tubig. Hindi siya Thank you for watching, guys. Awa, nag-jumper ang bibi. Thank you for watching. Bye-bye.